Pareho gid mo aning mister nga gilitok niya iyang gituuhang kabit niya. Moto giputla ni Mrs. sa ihang kalipay. Ang nahitabo ni ato sang story sa ila before na to. Paminaon ang reaksyon mga kasama. So yun nga, Dong Erin. Oo, sa Baguio City, giputol ni Mrs. ang kalipay ni Mister kay grabe gyud ang iyahang pagselo sa gituuhan niya nga kabit. So, ang 55 anyos naman din siya Dong Erin. Ang babae. Medyo kuan naman sila kayo. Dugay-dugay na gid sila nag-uban. Dugay naman sila nag-uban isip couple. Ni ana ang dangatan. Maugat di kay nag-inom daw sila una. Nag-inom-inom sa kaya lagi ng shot. Awa na ko ninyo. Kasagaran sa mga balita, di ba? Magsugod gyud sa inom niya, nag-init ang ulo, no? Pares po to tong kwanday nadunggaban niya iyang bana. Patay. Inom daw nag-inom sad to. Kay ning gawas na lagi daw umot gid ko kaluyan na po kasulay na nahubog ko ba. Nag-shot gyapon sila. Pa ko ka-experience ko di ko ka-relate. Pero base diri sa report mga kasama nga mo to nag-inom sila, unya syempre kay magtiayon man sila, so gihimo nila ang butang para lang nila sa dihang gihimo daw nila ni in the middle sa ilahang love making Dong Erin na mention daw sa mister ang gituuhan nga gidudahan ni Mrs. nga girl. Ayan. Basi gituyo to ni Mrs. na hubogon ko ni para ko na trap. It's a trap. Hubogon ko ni bi. Basin sab. Kay basi gini kahubog ani mo si piyat ni. Ang lain pag daw Dong Erin kay hangtod na tug nga daw sila. Gina-mention daw gitna mura ginatuyo-tuyo daw sa lalaki. Di ay? Mura ginapasilos-selos niya ang babae ba? Mura ginasungog niya day? Ginapasilos-selos daw niya ang babae. Mautot, pati mga lagutas babae. Mura ginasungog niya? Inumpod. Iyaha daw, dayon niya gid niya putol. Ang dapat niya maputol. Murag tama gyud ang meaning sa asawa aning nahitabo nila. Ang meaning sa asawa binibog unsa? Ayaw sunguga aron way away. Agay. Pwede ha? Ayaw sunguga aron way away. Di ka ba sa asawa? Ay, bagong acronym. Asawa, dahil bagong acronym ang asawa. Ayaw sunguga aron way away. Kini pong ba nga naputlan, naabot na sa meaning. Unsa man? Bisan asa na asawa. Mao na diha. Mao na diha maputlan. Mao na Mao na maputlan mo. Mao na. Unya gawas pa di ay sa pagpasilos-silos niya. O tama na pagpanumbag diha. Gawas pa di ana Dong Erin kay iya hada ginagapangulata po daay gud ni si Mister. Mao di ay. Nya na barangay na daw sa una. So karon wa nakanto sa asawa. Na kasuhan man ang babae mutilation niya. Ang lalaki nagpaalim sa iyahang naputol. Mao na diha.